Okay, good morning. Tapos nang pawalipan, wala pa yung intake. Continue na Japan. First Samuel in chapter 17, verses 33 to 50. Basahon ako sa ang last verse, verse 36. Og imong sulugo, nakapatay sa layon, ug ang uso, ug kining walay circumcision nga Pilistinon mahimong sama sa usa kanila sa pagtan-aw nga siya nakighagit sa panahon sa kasunduluhan sa Diyos nga buhi. Now, usa ni sa kagiyera sa panahon ni David. Kaniadto di pa uso ang tuli. Kung tuli ka kaniadto, ang pasabot, membro pa sa Israel. Na unsa kaayong kanang karong panahon gi record na jud ang patuli, no? Sama ka lilit ana, man ako kilala na sa mga kutsyo matawagan na. Ang mga doktor, advisable kid na tulihan yun ang mga pan, mga kalalakihan, kahit kung magkakaroon na siya. Sa Israel, pagkatao sa bata, after 8 days, tulion na nasa. Kaya ang purpose na pakigsaad nila, manaka sila ay kubinad. At ang panahon karoon, ang pakigsaad sa Ginoo, pinagay sa balang Espiritu Santo. At ang ginawat mo si Kristo, ang Holy Spirit, mukuyo siya mong kasing-kasing, nagdira na makita niyo mga hinahinay na pagbago. Dili na sa pagkurin, pagsakit ko rin din, kiri ka dayon. Hinahinay, mabago ng ginabuhi, napakay mga batasan, nagising ito, di kasabot, lapo na yung silingan, di ko kasabot. Pero kung dili ka mariskaris, mga hinahinay, di ko bago. Nandot na ka na ito, hiling ka mga bugnaw, buwan ang panunan, di ka nahilig. Di pag-uho lang ka sa Ginoo. Ano, sa kung dili ka pag mariskaris, good, naka-episode niya. Okay, anyway! Ang pamata na karoon, bago tamo sugod, unsa karoon ang gubat na imong karoon ginatubang. Mapilo pa ipay. Amen. Jan. Dublin Jan. Hindi ka banta Jan, kapag sa camera. Tingnan na po mga subscriber sa YouTube. Okay. Unsa ang mga gubat na imong ginatubang karoon? Gubat sa pitaka? Gubat sa kaldero? Gubat sa relasyon? Patay. Nakabisakit na? Ipasagitan ba ka? Daghan na. Isamok-samok ba ka? Basta mga butang na nakahapos sa imo, atong i-consider na war. Gera. Gera sa imong kwan, sa imong emotion, sa imong kaubanan sa trabaho. Sa imong kwan, debate. Gera o mga istorya. At the same time, samok ay arang kanimo. Now, kining Israel, kining usa ka nasod karon na atong tunan, mga katawan sa Ginoo, nag-encounter sila og usa ka dako kaing problema. Kaya ang ilang problema usa ka higante. Naging pangalanan kini Gulayat. Nawalay tuli. Can you imagine higante 9 feet? Kita ka kita. Unsa kataas nga height ay mo nakita? Karon sa panahon na to. Alang kanimo, di ba kung yung tag 6 footer, taas na kayo. Now, kita nakaila kay Kwan, kanang si Shagalonel. Pila height anak niya? Mga 7 lang na. Nakini si Gulayat, 9. Can you imagine 9 feet? Anak. Na, kung anak kataas, natural, tambok. Na si David, mga pamatanon lang, di siguro sa mga edad, mga 16, 17, kung sa iyo kayo kaarang katong champion. Now, naakaroon, atong doon ang karoon, victory over in the battles of life. Kadaogan, batok sa gera sa imong kinabuhi. Kapil si imong love life, dako yun ang gera. Tapos na sa mga sulod sa balay, gera po na. Mag-gera ng kaldero, kuplato, wala isulod. Na, kung sa akong himoon, na kining Israel, ako masairan, nakatawahan sila sa Ginoo. They are a people of God, they are chosen of God, but niya po tang panahon na sa diya, nakigira sila, muna ang itabo sila, bukid-bukid, tapos dira sa pastang ang ilang adunan, tapos ang kalapan dito, tapos dira ang Israel. Sige, nagsinggit, wala na kaadlaw. Kanya, naayos sa kapamatan noon, nagigigan na noong David. Si David, usan niya sa kakakuan, sa wala pa nila gera, ang gikuan niya sa Ginoo, gigigugan na ba? Tapos pa, wala dahil sa paggamit sa Ginoo, wala nagalantaw, wala nagapalang Ginoo kung unsa man imong edad, unsa man ang imong estado sa kinabuhi, imong kwarta, dagan ba na o gamay, basta gamitin ka sa Ginoo, gamitin ka niya. Kinsa mga imagine kay Peter, James, and John na isa lang ka-ordinaryo nga mangingisda. Kinsa maka-imagine na inaani mong kinabuhi, gamitin ka sa Ginoo. Basta ang Ginoo magamit, ayun lang pa problema ha. Pag-uho niya na yung kinabuhi, salawayin ka sa kong mga mata, puro ang Ginoo mong bagpo sa tuwa. Basta gamitin niya ka. Ang problema lang, kung hindi ka makagamit. No, sa Israel, lagang kayo mga champion. Mga pag-champion, dilit mong gaso. Yung putang puputing sanina, di ba daw wala? Ato, puputing sanina.
Okay, mo na ko pulit na to. Mo na pa ko sa Ginoo, pag mag-campaign niyo kay medyo pan ko medyo halang. Lahi ra kay dating. Ang medyo mahal sa pero medyo kan lang social. Pag bago na sa Ginoo. Now, tagang kay mga dili ordinaryo na mga sundalo sa ilang panahon. Apan sa diyan nakita nila ng higante na nagchagit man sa kinsa nanong makig-away man ta. Anong iaway pag yung tatanan niya? Isa lang. Pagawa adira. Isa lang na patindugon batok sa kuha. Kung mapilti ko ninyo, kami nga tanan, inyo ng mga ulipon. Natural. Kinsa mo ka na kinsa mo challenge sa 9 feet. Nang ilang height, mga kanin mga Israelite, mga putupon nun eh. Gawas kay Saul. Sa pinakatangkad sa ilang panahon. Mga pilan to, mga 5 feet, 9. Tapos, dagkit ko ng guro. Nya, dagko kay Kwan, tanang kita ko na espada, kung takupog kaayog ka ng bangkaw. So, tanang din sila, nag-uol. Nang ikon akong kinabuhi. Na ay gulayat siyong kinabuhi. Na ay dako kay nga utang. Na ay dako nga sakit. Na ay dako sa mukan. Unsa imong himuon? Madagan ba ka? Unsa ba? Gulayat. O sama ba ka sa Israel? Mutago? Ganun na lang. Pagmugawas na. Pagawas sa gulayat, na mo challenge, nanagan sila. Pakita lang kang problema. Mutago po ka. Di na ka musimba. Di na ka mga lagad. Mora Japon. No, ang pangutana. Pag di ka musimba, di ka mga lagad. Masimba din mong problema. Tapasal sa bugnaw kay medyo lamig. Ya, pagkaulian na nimo. Nangutang. Ah, nangutang ha? Nangutang mo gabi, wala kabalol. Di na kakis? Ha? Di na kakis? Ano, mag-iindita malimutan na silingan nimo. Wala ka kabalol. Wala, nangutang ko din. Nalimot na, nangutang. But anyway, victory in the battles of life. Naay upat lang ka mga requirements. Nusaw nimo pagdaog ang mga battle sa imong kinabuhi. Are you ready? Number one, masawa na ako. Verses 32 and 36. Okay, balag init. Akong basahan ni Sal, nang init, kaya medyo okay, kaysa bublaw. Okay? Tanuhot. Huwag si David Mingon, kag Saul, hinawat unta nga walay kasing-kasing nga maluya. Sa ato pa, nangaluya sila. Tutad akong gulayat, silang kinabuhi, o sa imong kinabuhi, usap. Nga walay kasing-kasing nga maluya, tunod kaniya. Means, singular lang. Pero tanan sila ng alisang. Ang imong mga sulugoon, miyata sa pakikaway, batok ni ining Pilistinhon, o si Saul. Mingon kan gadabit, ikaw dili makahimo sa pag-ato kaniya sa pakikaway, batok ni ining Pilistinhon. Kaya ikaw, usa lamang kabatanon, no, makita, gi-understand nila si David. Kasi ikaw, guro sa panahon, nakikuhon ka, mga sundalo niya, kaning manugbalantay lang sa karnero, for example, ako manugbalantay baboy. Niya, dito, nagiran na patag sa panimay, niya, wala ko experience, nagulit po sel. Puto ka ka na ako. Naisa ka kan ba? Naisa ka paan sa Korea? Training. Tanan ang mga pamatanon. Gitawagan sa mong gobyerno na mo train. Yan, amitik mo lang. Mga sitintang edad. Ito po rito. Apel kong train. Kung unsa magadari, wala mo kay ngipon. Ano, kung unsa ba dahil ng gira ni pinakay? Wait, wait, wait. Basta nga nakapag-usap. Akong kisunod, huwag si David ningaw kang Saul, ang imong sulugoon nagabantay sa mga karnero sa iyang inaamahan. O sa diya nga naay manhaw usa ka layon o kon usa ka uso o mitukod sa usa ka nating karnero sa panon, akong gisunod siya o gibunalan ko siya magluwas sa nating karnero gikan sa papa nini. O sa diya nga kini misukol kanako gikuptan ko ang bungot. Isuga dito eh. Nini o gibunalan ko siya, gipatay ko siya. O imong sulugoon, nakapatay sa leyon o uso, o uso, uso naman nun. O kining, walay sa circumcision nga Pilistinhon, mahimong samak sa kanila sa pagtanaw nga siya nakighagit sa panon sa kasuduluhan sa Diyos nga buhi. Kinsa na kitag layon? Siguro kung sa tinuod na kinabuhi. Kita kag layon, pero lagani, buwan na kandinagan. No, hindi ni David. Si David, ang iyang trabaho, manugbalantay og mga karnero. Kita kita karnero. Marana sa kanding ko karnero na sa. Kining karnero na sa. Kwan ni sa kanang kung unsang ilang agalon, kabalo na sa mo identify sa tingog sa ilang agalon. Tapos, kwan ni sa kanang gamay putok, masalaag ni kung walay mo bantay siya ha. Pero sa lain nasod lang yung pagkaon, pero lalaki, first class, mga sa first class, panindot kayo. Now, ingon niya, pag naay karnero, na ay layon, na ay uso, na mudagit sa karnero, gukdo niya. Na kung ikaw sa iyang panahon, mugukod ka, mudagan na ka. Can you picture out kung saka na ko ang layon? I-picture out kayo ba kung saka na ko ang layon? Kung saka na ko ang uso? Mupatay niyo ng tao.
kita ito yung ero. Dagan ka rita. Dahil sa katao ba? Pag kun sa ero, pagpagod, aw! Dalagan niya siya. Taka sana, oh. Kapoy naman siya. Gilili niya. Ito yung manan, dinawag siya. Pag ikaw na ito niya. Masa kabalo, kay pagpagod sa ero, dalagan na siya. Tapos nilingi. Dako mo na o gamay. Sa aka sa pader. Nya dikapoy naman sa gilili niya nang kuan kay pagot ba pag anak itoy man diay ang baka na si Pao. No saan ni mga problema nato na itoy lang biay abi atong dako jud na ero. Now the first requirement in order na mate kadaugan sa mga battle itong kinabuhi. Di na mali kayan tanan-tanan ako battle. Kasi mga dira ka maayos yung problema oy. Uban ibiyaan ang hikog di ba? Na adre nawali po na ako, di ba? Masa nag-ikog. Ang problema lang, kilala na yun sa tata na sa ang iyang anak, gitaban. Pagtaban siyang anak, kinalaw layo. Yan, nakita sa Facebook ng lalaki, grabing mga tato. Yan, na-stress ang papa. Pag-uli sa babae, nang uli manggod. Nag-iikon niya ba nang uli? Ang anak, pag-uli anak, ubandong lalaki, namamalaya na lang. Tingala na lang, ba na, nagkapit na dito. Ikot nang nagbabuhay ra yang apa ni ok dili sa musugod ta mamidyo yan ana so ato min sign karon the first requirement para madaog na to ang ato mga bugno sa kinabuhi first is nakatay boldness attitude ato masairan wala sundalo na talawan kita sundalo na talawan siguro pagira ana butago na sa to makaihigi na uy sa katra pamulang ikot ta kasakaran sa mga sundalo iso kina pala kasi bako, di ba? Pero mga lipong. Now si David, hindi niya sa sundalo. Example niya yung kinabuhi, tungkol nakilala ni David ang Ginoo. Sa iyang experience, kung ka ng Pilistinon na naidwa katiil, kung upat katiil na layon, katong uso na, uso naman ng uso, uso pa kayo mabukol, pwede sa bakon, nakahit yung mga ngipon, nakaya niya. Kenapa kayong gulayat at kabalo kong pangalan? But anyway, the first requirement para matuloy mo dapat yung mga ipan yung makabulingan mo. Isang isog ba? Pasing talawan ka. Kasi ganun sa mga isog, no? Kung salupad na, no? Palaman na. Salupad na? Isang isog ra! Di ba? Bain mo sa naisog. Yan ang isog rin na ginatawag na kaya ni mo atubangon ng mga sitwasyon o mga problema sa kinabuhi. Dapat kining karakter ginadevelop pang muli sa kining mga kauban, kining mga sundalo ni Saul, ni Saul. Nangaluya na. Saul. Eh may kondisyon magi pa kayong kaaway. Isa lang. Isa lang kinaluhi. Naluhi man ko siya. Isa lang ang ipatubang sa kuwa. Walay may atubang. Nakatong walay experience sa gera. Katong pananaw sa tao, ordinary yun lang, makikaway mo na akong ingon sa 1 Corinthians chapter 1, ipili sa Ginoo ang mga walay pulos sa kalibutan. Dili mali kayan, paarang sa mga tao na gigugmang kwarta, mga lagad ka, di mo ka madato. Ah, pastor, wala ka na future. Manakasagaran mamatian, normal na saan. Ay, kung musimba ka na, may pangatulog ka, kay pulaw ka, ilan sa pangagmunta. So, dili na makita ang kaimportante sa pagpangalagad. That's why, kung na ay problema, lain ang solusyon na himuon para masulbat. Pero ang itabo, nilala. Nidubli. Nitripol. Isa pa. Now, the first thing, ang imo ni Kwan, ni David, siya mismo ang niadto dito. Nagkwanta ba? Nag-volunteer sa ako. Ang upan, niatras naman. Nagkura ba ito? Nagamay siya. Siya, isog kaya naman. Ah, layon gani. Awin ipon na kaya na ko. Bunalan. Ingon diri, okay. Basta na akong verse 36. O ang imong sulugoon nakapatay sa leyon o sa uso, sa kining walay circumcision o kining walay tuli. Ang muna ng uso sa panahon ko, hindi na uso ka ron, no? Ikatawaan na ka. Mahimong sama sa kanila sa pagtanaw nga siya nakighawgi o sa panahon sa kasundaluhan sa Diyos. Nasuko si David kay G-baby ay niya nga Diyos. Kinsa nakaagyan na at iyang bugal-bugalan ng pagsimba. Pagi ka masuko ka. Ayun pag alam, magabaan yun mo na. Di ba? Ano yan? May ingot na. Si Pastor, ano bino angin? Ano ang ito mo na? Si Wengi po. Agapa na. Di ba? No, kay David, nakuha na suko siya. Ang unang mangkit na dapat mahimo na to na kay iso.
May isog na tao, di rin sa muna una na magpiligyo dyan. Kung manegosyo pa kung isog ka, basing, ang upang ngayon, talawang manegosyo, wala pa kasugod, yun dan na, basing malugi ko, lugi dyan. Wala pa nakasugod. Narabaw, alay ko, basing kung dagdaogon ko, nilang narabaw, wala, wala, pagkaon. Hindi ka mighty yan, niwang. But anyway, the first one na ito na himoon, pag gina-record sa tuwa, dapat, tunan na ito ang atong kagalingo na mag-isog-isog ta. Sintalawan ta. Alam ko na kung ngit-ngit kayo. Eh, di cool, eh. Wag. Na isa ka bata ba? Na makikuan mong isama o banay ko? Na ikaw lang! Naman si Jesus! Ngayon sa bata, asa! Asa si Jesus! Asa! Asa! Asa si Jesus daw. Yung bata, hindi kayo, no? Yung pangitan niya, kaya gusto niya magpaupan sa mama, na yun na naman si Jesus. Ngayon pangitan niya, asa si Jesus, yung mga asa. Wala man! But anyway, the first requirement in order to win the battles in our life, dapat natay boldness attitude. Dapat tunaan na to. Ingon sa Biblia, Philippians 4 verse 13, I can do all things through Christ. Mahimo ko ang tanang butang pinaagi kay Kristo. Now, once na magluya yung mga pag-imong emosyon, kasi unsan yung mga kapagsik at ang bukong sa vitamins, mapiktuhan ang imong physical. Agi man na, singluya ka, basta singluya mong panlawas, pero ang imong mind, ligo ni mo, bakaya ko ni. Isog bakaya ko ni. Kaya ni mo, bising sa pagkakahimsagra, pag once na magluya yung mga pagbate, back down yung gas. Tapos mapiktuhan ako na yung mga hair. Okay? Ito number one, boldness. attitude. Okay? Once again, attitude. Boldness. Attitude. Hello. Attitude. Amen. Attitude. Okay, wala na may taka. Okay, 37 to 40. Oh, sinabi ngayon, si Jehovah. Amen. Now, kini mo na Jehovah, o sa'yo, makumpiyos ka no? Kaya basin mo ito ng ribot-ribot na rin. Now, sa Old Testament, ang pangalan mo sa Ginoo, Jehovah o Yahuwah. Pero kung naanan na New Testament, delikado na na. Pag-iro na mga New Testament. Sa Old Testament na nag-i-apply, okay? Okay, verse 37. O si David, o si David, si da, o si David. Mingon, si Jehovah nga nagluwas ka na kung gikan sa tiil, sa leon. Kung gikan sa tiil, sa oso, siya magaluwas ka na kung gikan sa kamot ni ining pulisinhon. O si Saul, mingon, kang David, lakaw. O si Jehovah magauban ka nimo. O gibistiyan ni Saul, si David, sa iyang bisti. O sa iyang gibutang ang usa sa salukot. O tumbaga sa iyang ulo. O gibistiyan siya sa usa ka bisti. Nga, hiningbis. Ang mga pasundalo na ginagawin na costume, muna yung uniform. Og gitakin ni David ang iyang pinuti sa iyang bisti. Pinuti rin gamit, no? Og misulay siya sa paglakaw. Og siya walay pa makasulay ni ini. Og sa wala pa sa nakasulay ni ini. Og si David mingon kong Saul, kini dili makaato ba ni ini kay wala ko makasulay ni ini. Og gihubon kini ni David. Og gikan kaniya. Og gibitbit niya ang iyang sungkot. Og iyang kamot. Sa iyang kamot. Iyang kamot. Iyang kamot. Og sa iyang kamot. Og nagpili siya. Og lima mahinlong nga bato gikan sa sapa o giputang kini sa puntil sa magbalantay sa kanera o diya kaniya bisan diya sa iyang puyo o sa iyang lambuyog diya sa iyang kamot o nagpadaol siya sa Palestinon. Ikaduwang requirements para madaog na to ang mga gera sa itong kinabuhi. Tanan na involved yun ako ganina pagbati ni mo giragi na kayo pinakakalaban yun ni mo ang iyong pagalingan. First, pagulingan nimo, kalibutan, bago pang yawa. Kasi nung nakaway ng yawa, imo yung kagulingon, kinakay ko, nabanakay pagbati, tapos hindi ka gusto, gusto po niya, di ba? Nagabati na sunod nimo. Ikadua, ang ginapan sa kalibutan, ang palibot, ikatulog mo na ng yawa. Okay? Ikadua, nga requirements, in order to gain the victory in the battle of life, faith in God. Pagtuo, diya. Yes. Mingon si David, mingon niya, and the Lord who delivered me from the paw of the lion and the paw from the bear. Kining kuko daw, ingon ni David, ang Ginoo na maoy, nagluwas ka na ako, gikan sa kuko sa lion, ang kuko sa puso. Now, naasay pagtuo sa Ginoo. Kanang kita na ay pagtuo, nagtuo kita na ilumay, nagtuo ta na anting-anting. Ang tanong mong anting-anting, baras lang na, baras ang sunod anak, nanong, nanong na may power, nagtuo ka. Gihalad na sa yawa. Ako pala nung gihalad na sa limo niya tapos gibalot lang. Muna, ang ting, hindi ko kuspa, hindi may go. Nanay sa mga ba na nanay ang ting? Puro, papay good siya.
Kaya pag time mo naging tayo, naging purang nanaalan sa kapalit, at kapalit anak, may pamilya niyo, pati kalat na kwaon. Di ba mga tangyawa kung mula yung kulit kapalit? Ang ino, libre. Libre kinabuhin mo katapusan. Talig lang ka, maluwas ka, tangyawa, mga tag na ikapalit. Malilibre siya. Okay? And ikaduwang nga butang, dapat na kay pagtuo sa Diyos. Na ang pangutana, kapila ba ka giluwas sa Ginoo sa mga disgrasya? Unsay mo mga kasinatian sa imong kinabuhi na nakita nimo kung wala ang Ginoo, wala nakakaroon. Unsa mga experience nimo sa imong kinabuhi? Kaniadto na nag-agit kag mga kapuyaw, katalagman, pero sa karon buhi pa ka. Ako kapila ko nagi, agi ko na lumos ko. Amen. Agi ko na hapit ko na ipit sa kwan sa Cotabato, kusog yung jeep. Nakurintihan. Pero buhi ang gyapon. Agi ko na naitaw gusto mong patay sa kuha. Eh, nasa ko sa Kabisaya ko. Sa Cotabato. Pero buhi gyapon. Ikaw, unsay mo nagian? Na mga impossible na solved ka na hospital ka. Naka-recover ka. Amen. May mga balayran nakabayad kag singwalay kwarta. Amen. Na mao to ang nagkuan kay David. Na kadto gani mga layon, giluwas sa Ginoo kanapang walay tuli na higanti na na. Na sa mga sitwasyon karon sa mga present nimo karon na sitwasyon. Nagyatubang ni Saul, yatubang sa mga kasunduluhan sa Israel. Na si David nakaingon na experience sa Ginoo kanapakaha. Nasuko si David tungod kay GBBI ang mga katawhan. Na sa imong kinabuhi, naagi ba ka na tungod na naagi ka na bising wala ka pa rin sa Ginoo o wala pa naman na ilahan ang Ginoo kaniya ito kung nakasulay ka na di ko pa palagdan sa Ginoo. Tapos nakita niyo mo na nakarikabi ka. Karon, ang pangunta na karon, kung saan ang mga sitwasyon. Ako, I remember, at yan, nangalawid ko sa Ginoo, nakaagi ko na paralyze ko. 3 days, patay niya ako lawas. 2009. Pagka 2009, then, na napirahan ko sa mata. Katarak, na infection. Ngunit sa doktor, di na dumabalik akong mata. Kung baan naman, dumabalik niya. Anak, kanil, kasi na wala. Harap na kayo. Pero yun ako karon, kung unsa man mga sitwasyon karon, ginadumdum na ko ang mga kagapon kung di unsa ko sa Ginoo. Si David, inaano na siya. So, very impossible na usa ka pamatanon. Kaya mo patay ang layon? Kita kaya, Iring. Anong layon? Di ba nakasabasa ito bangon na? Sabi na kong uso? Nakasano ah. Imodong pumahawa na sa uso. Pero ano na patay niya? Nagtapos na kay Paiston. Itataman siya sa Ginoo. That's why, girilit niya sa kentangan sa kanyang nasod. Na nakasilay problema. Kaya nag-challenge kini walay tuloy na Pilipinon. Sa ordinary, kaya na-condition eh. Once na mahakag sila i-partner dito, unyang mapilde, ang condition ni Goliath, sila may mong ulipon. So may tabuan na, wala may, wala yung isok. Imanlog man sila, pero si David. Ang inyong gihimo, katong mga experience niya na napigil niyang layon. Kung saan niya dekreto, nakasay pagtuo sa Ginoo. Amen. Ikaw, kumusta? Amen. Wait, pag yung pagtuo? Amen. Hinahinay nagkamatay. Manayon sa Bible, Romans 10:17, ang pagtuo nag-aabot, pinagi, pagpatalinog sa pulong sa Ginoo. Amen. Na kung talaga lang tamama sa pulong sa Ginoo, dili mo na ko yung pagtuo. Muwi na hinahinay ni o kamubo. Na imong ang pagtuon nimo na lain na nag-abot, lain na pamatay nimo, lain na kuno pamaagi nimo. Tingala ka lang na imong kinabuhi dugos tayo. Amen. Amen. And ikatulo, 41 to 47. Na 41. Og ang Pilisinon miabot og mipahaduol kang David og ang tao nga nagdala sa taming o nagauna kaniya o sa paglingi sa Pilipinon na nakakita ang David, iyang gitamay siya. O siya may lamang usa ka batanon o nagpula-pula. Pag nanon, pula-pula, yung batanon kayo. Inubanan sa matahong nga panagway. Bapo pa kayo, artista. O ka Pilipinon, mingong kaniya, mingong kanabit, umarika ka na ako o ihatag ko ang imong unod sa mga langgam, sa mga langit o sa mga nanap sa kapatagan. O na mingong si David sa Pilipinon, ikaw may anhi ka na ako uban sa mga pinote, uban sa usa ka pinote, nag-anak sa mga pinote, uban sa usa ka pinote, uban sa bangkaw, uban sa usa ka salapang. Ako may anhi kanimo sa ngalan ni Jehovah nga sa mga panahon ng Diyos sa panahon na sa kasunduluhan sa Israel nga imong gipamastamasan.
Nining adlawa, magatugyan sa Jehova kanimo sa akong kamot, ug ako magabunal ug magalunggo sa imong ulo, gikan kanimo ug ihatog ko ang mga minatay sa panon sa mga pirsano nining adlawa ngadto sa kalanggaman sa kalangitan ug sa ihalas sa mga mananap sa yuta aron ang mga tibuok kalibutan mahibalo na adunay usa ka Dios sa Israel ug aron nga kining tibuok katilingba nahibalo nga si Jehova magaluwas dili pinagi sa pinauti o sa bangkay kay ang gibuhat ni Jehova isiya magahatag kanimo sa amo ang kamot. Now, number 3. Una, in order to win the battle, kinato sing bullish attitude. Ikadua, waiting God. Ikatulo, a positive declaration. Positibo nga pagpahayag. Positibo na pagpanulti. Ganahan ka sa tao na sige lang isigot ang problema. Wala may kwarta ba? Wala may bugas ba? Wala yun, wala. Say, saman niyo yun. Say, likayan niyo mo na napuning wala o. Na bilang kasama lang, hindi malikayan na maabot ito ang wala. Wala kay kinaon. Ano tayo ka, munang wala kay taon. Wala niyo lugagon. Now, ato masaran sa kinabuhin ni David, di ba, niatubang na sa higante. Na pagkakita sa higante, naluya kay batang gamay. Ay, pamatan nun, niya higante siya. Kanya, walay dala na armas. Ang dala niya, baston. Kani, bunalan mo lagi ro. Napaan yun siya, nasuko, nanaan siya naman eh. Pinuang naman ay inyo ha. Gera ni o dula. Imagine, no? Nga muna ang sitwasyon. Pero ang gingin mo ni David, alit dire, alit dire. Kaya ipakaon na ako ka sa mga kalanggaman, sa mga mananak. Ano man, bisan pa, wala kita kami ni David na higanti. Na iyang atubangon. Na duwa pa gyud na inaguna na dala og kwan sa nito paglaban napay tamis sa tubangan ni ganti gani ba ako tigdala og taming na si Goliath diri na napay bangka na pa espada na si David sungkod la og katong iyang ano sling sa nito paglaban pero ang gihimo ni David na sa positive declaration gideklara niya na ikaw ihatag ka sa Ginoo ug ihatag imong mga imong lawas sa mga mananap kalagaman. Now, nakita ni David din ang problema. Nakita niya ang solusyon. So, kumusta ka? Unsa rin na ginasulti niyo mo pag ako ba ng problema? Uyan ako, uy. One a chance, di ba? Now, ingon sa kwan sa Numbers 14:28. Ingon sa Ginoo, himuon ako ang nabatian ko ng ginisulti. That's why, bilang mga nagtuo sa Ginoo, una gin, ikaliwa ang pagtuo sa Ginoo. Katulo, ako gina-hold na yung problema. Nalikayan ako ang pag-isgut sa mga negative. In reality, naayon na siya. Pero kung naka sa Ginoo, ang iyong isugod itong mga solusyon, tabangan ko sa Ginoo, God will provide, ayuhon ko sa Ginoo, di, bising luya ka, mapagsik ka. Yung kagmatiwasan ka, ay, simba ko. Di ba? Huwag ka magsultik yung mga negative na suya, makulbaan. Na, yung sakit. Makamatay na ba? Sabi, tagasulong ba? Di ba? Talaga, jeep on ka, ala ka. Kitang tutunan. Ah, COVID na. Matlo ka na, di ba? Pero kay David lahit siya. Bisan pa na, in reality, delay pasapasta si Goliath. Ano yun, kana expert siya ng sundalo. Niya, wala sa hinagiban. Ingon niya, ni Anhi sa sangalan sa Ginoo. So, kung natin problema, itong ingon, Lord, ikaw nang bahala. Amen. Si Paon, si David, kaya-kayo. Nabising mo, saan na po na sumag? Napay tamang dito, nadako pa siya itong tao ng gulong. Kasi mahimo. Sagihin mo niya. I-declare niya. Nakihatag ka sa Ginoo muna kung nakikipangayo, Lord. Thank you. Kasi ang emosyon doon, giliigo sa kipangayon mo, Lord. Thank you. Amen. Nangandoy ka balay niya. Wala kay kwarta. Nangandoy ka, nagili ka na mag-boarding house. Wala kay kwarta. Asa ka mang ito? Na may i-hopter na balay na yuta drat. Tukurag balay niya. Mahal king kahoy. Na, wala kay mahimo. Nandoy ka mag-declare. Ingon sa kwan sa Mark sa 3:11-24, maimuha, sumalas yung pagtuo ang imong ginapahayag. Pero exclusive lang ang mga nangalagad sa Ginoo. Walay labot ang mga nangalagad, di ba? Tananta pa lang sa Ginoo, pero special lang ang mga anak niya. Amen. Di ba? Pero itong imoon, i-practice ka ron na i-declare na to positive. I-declare positive. Nakaya niyo mo na eh. Amen. Kaya na to na. Diba? Kaya
Diba? So makita natin na nag-uwi taon si Goliath na nangaya siya sa Israel na magpatubang usalang ka parang ang panila ni Goliath na yung expectation na daw sama lang kapan ba daw dili kay gamay na champion yun na ayaw yung hinagiban na espada ako sila dili man sanay bukod pa sa bagaw pa sa kagigira di ba yung hindi gihubo niya itong mga itong himbison na magisutok siya espada gitakin na niya o na itong itong ito ginabutang sa ulo helmet pa na ano na masamutang gani di ba yung sugod yun niya di sa kalakaw di ba sa naanan nagkwasag lima lang kapato nagsimula si Kristo thank you kapato. Kaya tubang niya, kung sa may nakasaya, nagbiklara sa pasipi. Kung sa kong negative sa mong sitwasyon, kung sa problema na karoon, suguri, pag-isigot ng pasipi. Malikay pa naman silingan, pero yung negative, kami mo, wanita ako. Ay, laki problema, huwag akong problema. I remember, nung naisipin ako Bible College ba, wala ko supporter, grabe. Well, naki maninoy, pag mutol talaga rin ko na wala ko kwarta, pag atuban ako, wala na. Asa naman to? Ayan ako, dugdugdugangin, ayan ang problema. Makabati po kasi problema, masamot akong kalibog. Ako masaya na wala yung malipay sa tuwa kung sige tagpamating mga negative, kung silingan, mga negative na balita karon. Pero wala positive, may encourage ka. Diba? Kung muna yun ni David K. Goliath, ihatag ka sa Ginoo. Na kung sa manakahigante karon ng mga pangandoy ni mo na dilimabot, i-declare lang na ihatag na sa Ginoo. Isod ba kaya yung relasyon, pagpuyo, kanan? Kanan ng mga butang? Kanay bagyo, isod ka yung magbali ng anak, masalawin, hindi ka, Lord, ikaw lang makahimo. Kaya yung positive kining di gulayat na bagyo na ang Ginoo lang makapakunan na, di ba? So, importante kayo, tunan na to ang pag-istorya ng mga positive. Kasi nakita niyo na wala yung chance, di ba? Nakakilala. Kita niyo na lumpot sa kayo. Yung parit lang, di ba patulog Ginoo? Sa iya, yung pang. Kung ano mo, ah, wala na. Kasi din na makasagad ka na. Sagutin ka man na eh. Diba? Kasi ikaw makagay ka na parang imong problema, simple lang. Kanya, ikaw na ka, wala na eh. Kasubaran pa rin, wala na. Samot ako, brad, yay. Hubog na. Diba? Now, and finally, verse 48 and 50. Matiwas. Huwag naitabo sa diya nga ang presinon, mitimdog, huwag miato, huwag may pahadool aron sa pag tagbo kang gabi. Sa kung saan, itagbo niya na. Kaya, nag-declare ni David ganyan na tungkol sa pagkapatid ni Goliath na ingon si David kay Goliath na ipakaon ka. Sa kung saan, muna ni sa verse 48. O, aron sa pagtagbo kang gabi niya si David, midali. Dali po, si David po, wala po ni Atras. Iyan pang gikuan, gidubol yung dalagan. Bata, matikusog dalagan. Yung bata, di ba ko dali kang gupon. Si David, midali, o midalagan, padulong sa panon, sa kasunduluhan, aron sa pagtagbo sa presinhon. O gikuha ti David ang iyang kamot sa iyang puntel, o gikuha niya ang usa sa mga bato, o gilabyog, yan na yan. O naigo ang Filistinon sa iyang agtang, diri sa iyang forehead, diri sa tunga-tunga, nilubong sa iyang agtang, o nahiumot kini sa yuta. Busa si David, nakadaog sa Filistinon, uban sa usa ka lambuyog, o uban sa usa ka bato, o naigo ang Filistinon, o gipatay siya, apan walay pinuti diya sa kamot ni David. Now, finally, ato masairan ang gigulitan ni David lima kabato. Ug usa lang kalambuyog. Iyang kaaway ay pinote, naay taming, naay bangkaw. Na kung ikaw kay David, unsa imong reaction? Dala nimo bunal. Bato. Ug kanang ato pa naman liderador, ila ka nang anaman ug ako kay Leon. Na ang kalaban kung pito, naka uniform pa. Patay. Ang imo nimo. Wala kay kwarta, na kay balayaran sa ospital. Wala kay kwarta, nasig paningin. Nakay ikon ba na ang time na nakapasapigado na wala kay gunitan, ang gunitan si Kristo. Si David bato, limpyo nga bato. Si Christ is symbolized stone. Ay, rock. May muna, no? Symbolized sa bato. Na, dito makita ang usap ka maayong mga patulungan. And finally, ikatulo, a positive declaration, ikaupat o katapusan, ato ba nga ang iyong mga kaaway? Face your enemy. How can you face your problem is your face. Kapatid mana? How can you face your problem if your face is your problem? Masawa niyo pag atubang sa iyong problema kung iyong nabuhang iyong problema. Anyway,
David hurried and ran toward the army and to meet the Philistine. Na, yung now, luta. Kini katapusan, nahitapon niya sa una, ikadawa o ikatulog. Anong giatubang niya yung kaway tungkol una, nasa isog na batasan. Ikadawa, nasa gitawag na to na pagtuo sa Diyos. Ikatulog, positibo yung pagpanulti. Ikaupat, giatubang yan ang problema niya. Di mo matubang yung problema kung wala ka pagtuo sa Ginoo. Di mo matubang yung problema kung negatibo ka. Kung sa'yo, mamuna-una na solusyon. Puro problema. Okay. Ang hitabuan na, sa diyang na nahumana na ay pagtuo si David na isog na sa ibatasan na sa i-declare niya na mapildi ang kalaban, iyan nag-iatubang si Goliath. Gamit ang iyang kung sa'yo naasaya ha. Kung sa'yo naasay mo, gamitin niyo mo. Kung naasay mo, kung nakarelasan sa Ginoo, gamitin niyo mo, batok sa mga problema. Prayer, wala mo nag-ipalit. Iyatag mo na sa Ginoo, hindi ka mag-pray. Nasigag po sa Facebook na ako'y problema. Ano ba? Makita lang po sa mga fan? Problema, sakit akong ulo. Sa pati Facebook. Muta ba sa mga? Ay, sakit akong ngipon. Ano sa mga tamhanan na eh, pati ngipon, ipos pa. Now, ang ipangita nila, simpatiya. Kadang mo like. Pero pagtapos na ito, sakit yan. Naimuot ka na ba? Kahit ako, ina problema, lang ako ginapos. Kanaugan lang. Para musina sila ba? Okay? Amen. Ano na, nagdaog mo ng lahi ginawa. Amen. Yan sa pagtindagang tanan? Amen. Namaris. Yeah.